Okay, na napunta sa atong channel karon. So kanina na video no, i-share na ako kung saan nato pagkabalo kung ang atong broker is regulated ba or scam. So hibaw na to na karon no kung nabay lisensya ang atong broker. So dali ra kay ni siya guys no. Ato lang ta sa wikifx.com. So naani sa ako ang akong source ani is si Sir Viviano ang iyang video. Dito na ako ni nakita, so share lang po na ako para sa mga Bisaya no. So diri sa wikifx.com mao ni siya. So pwede ra mo dira mo pislip, pwede ra po ninyo i-type ang inyong inyong broker. So for example XM type natong XM. So siya ang mag-ingon kung regulated ba or dili ang inyong kuan. So diri na regulated flagship store. So ang XM so ang XM is 5 to 10 years na. Regulated siya sa Australia, tapos ang iyang lisensya is 4 ka buok. So far no, murag ang XM manata ang naay pinakadaghan o lisensya. So ana lang no, nga niya siya kadali, check ninyo. Then ang uban na is na mga reviews, na mga bad reviews kanino na regulated siya sa market making, sa SISEC, retail forex license, FSA, upat ka buki ang lisensya. So kuan gid ang XM, regulated yun siya din, dili siya scam. Pero nagyapon ni mga bad reviews no. So tanan broker na ginay bad reviews, di ko mo tuon na broker na wala bad reviews, na gina siya bad reviews. So kay ang mga broker po na yung kuan isig daotay kay para sa ilaha mo kuan mo adto ana marketing strategy daoto nimo imong kalaban para sa imuha mo kuan ana armana. So nara gyud na sa tuwa kung asa ta mo kuan, asa ta mo pili. So before gid mo magkuan guys, before gid mo pili inyo sa i-check kay busing makabutang na mo kwarta nya di ay to ang inyong gibutangan kay scam day no. So ita sa IQ option is a broker gyapon siya. So regulated ang IQ option no. Na isa ka lisensya, tapos na siya ay risk alert. The number of the complaints received by is average 7 per this broker. So dagan na nagreklamo daw. Current data shows that this broker is using non-MT4 or MT5 software. So gagamit po daw sila kuan platform na or software na dili MT4 or MT5. So napo diri ang mga kuan na mga bad reviews, scam alert, immediate entry kamulay basa na no. Nagi na siya sa XM murag wala ako nakita ning or wala lang gipakita, wala lang gi-expose. So ana lang dali kay na siya mahibawaan kung scam ba ang broker or dili, or regulated ba yung broker or dili. So kaning kuan FBS ang FBS po no, regulated na, nakabutang mo na siya regulated, na iduha ka lisensya. So nagapon siya risk alert. So napod siya mga bad reviews. So normal
mao mong gina siya. Kani sa paman tani pangkuan kani yung markets dagay nagreklamo ani. So na no regulatory, no license, na-revoke na ang ilang lisensya. So dagan gyud nagreklamo ani, nagpost sa Facebook no na kuan scam daw. Nya dako pagid kayo ning kuan minimum deposit dako kayo din di ka withdraw. O mao gini na no regulatory, no license. Diri nyo makita no Olim Trade. So no regulatory, no license. Wa gyapon siya. So diri may buon ninyo na walay lisensya. So ayan na lang gid mo pagkuan patuga-tuga og deposit diri ano miskan pag nimo ingon na mao man akong broker maka-withdraw man ko. So para sure wa gyud ay lisensya, malay mo gipa-withdraw ra na para makakuha og laing tao. Nga na mong gid na. So what if sa imo matimingan ang dili na pa-withdrawon, so malas kay ka no. Kita naman nimo na way lisensya, so ayan na lang nilo kuan dara, ayan na lang dito gamitan na broker. So Olim Trade mao day niyang kuan broker na usaw na sa binary trading. Ka-withdraw man hinuon ko ato. So hantod sa ni balhin ko crypto, hantod sa ni balhin ko forex. So diri lang niyo no, mag-type lang ninyo ning kuan wikifx.com. So type lang ninyo diri ang inyong broker. Then enter. Makita na din ninyo kung regulated pa inyong kuan na by lisensya inyong broker. So mo lang sa ato sa karon, daghang salamat.